First Corinthians chapter 12. For the sake of time, atong taning basahon verse 12 to until verse number 27. But para makasave tagamay oras, let's just read beginning verse 12 until verse 18. Kanya lang atong basahon ni responsibly. Puli-pulihan atong basa. Atong ditsuon na lang sa verse number 21. Right? For as the body is one and hath many members, and all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. Kamo sa 13. For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we Jews or Gentiles, whether we bond or free, and by the all made to drink into one Spirit. For the body is not one member, but many. If the whole shall say, because I am not the hand, I am not of the body, is it therefore not of the body? And if the ear shall say, because I am not the eye, I am not of the body, is it therefore not of the body? If the whole body were an eye, where were the hearing? If the whole were hearing, where were the smelling? Verse 18, but now hath God set the members, every one of them, in the body, as it hath pleased him. And if they were all one member, where were the body? 20. But now are they many members, yet but one body. Together sa 21. And the eye cannot say unto the hand, and I have no need of thee, nor again the head to the feet, I have no need of you. Lord, bless our lesson karong buntag. Bless your words. I pray, Father, na ang pulong nimo will teach each one of us to become more faithful, become more diligent in serving you in the local church where you have put us. Salamat, Ginoo, for gathering us together into one place. Alam, Ginoo, sa pagkumalandong sa iyong pulong. Lord, I know that only your words can change us. When we apply these words, when we apply your words sa among kinabuhi, it will bring changes sa mga kinabuhi namo. Help us, Lord, help your people, that we will not just listen, but we will also absorb your words into our hearts. Bless each one, sa paman, dunay bisita mi nga isa sigurado as padulong iyang kalagang mamatay, nagpray ko, Ginoo, along the way sa among panimbahon sa pagsimba nimo, dunay mensahe nga para niya sabta ng kaluwasan. Bless, Father, thy servant as I teach your word in Jesus' name. Amen and amen. Take your seats. Now, this will be the last lesson that I will talk about the local church or the church. Karong buntag, ato ning tiwason. This will be the last lesson. Church members are church supporters. Can you say it with me? Church members are church supporters. Actually, walay laing mo support sa simbahan. Kundili, ang mga membro po sa simbahan. O, dili ta ka-expect nga ang dili membro mag-support na to. Salamat ka nga doon ay mga dili membro nga nag-support. O, ulaw kayo na nato nga kita nga membro, watay buhaton sa iyang sa simbahan. Are you with me? Amen? O, doon ay mga ako ni-announce para maka-pray man, o. Si Sir Ronald Rojo nag-promise that he will give something. Kapag siya nga nanaday property, nag-hinay tag-bill, and he said, Pastor, I will send an amount para makatabang gamay. Oh, he is in Canada. Ang po, Brother Ronald Rojo. Kaya nung doon ba mo, Rojo?
Oh, so ana siya nga pastor, basta makauli kong Pinas, mula agi ko des Dumaguete. Amen. Kay daghan siya memories din sa Dumaguete. In fact, he studied in Siliman before. Naka-stay sa taon-taon din sa Dumaguete. So, these are people makaigsunan, dili ni members, pero nakauna-una mag-support. Amen. And it is not good na kita nga mga membro, dili ta ma-concern sa simbahan. Amen? Are you with me? O kana, promise mo nang atong iampo. Kay ang yawa, di mo ta kabalo sa kaning mga naay mga nagsaad, dili matuman tungod kay doon na himuon ang yawa nila. Amen? Amen? Amen. Oh. And can you imagine also ang akong igagaw first cousin yan ni man to Dumaguete. They were from US. Iampo po na to, nag-promise man to sa. Amen. Oh, ana siya nga dong. Just pray. Kay basin makatabang man ni. Amen. Ano ba? O, katong diri sila, busy ko kaayo, gusto siya silang muadto dito sa property. Pero ang iyang husband is busy kayo. Ilisugin ng Amerikano imong bilahon. So, kada ako nang gisulti, to encourage us. Are you with me? Now, ayaw na siya mura noog i-negative ni mo. Ay, di na lang kung magtabang, kaya na may nagtabang. Wrong. Ang akong point is that ang buluhaton sa Ginoo must be supported by God's people. And to be specific, the members of the church. Example, sa inyong pamilya, di ka ka-expect na ang silingan, maoy mo suporta sa imong panimalay. Kamu diha nga banag asawa, amen? Mga anak, kamu maoy mag-teamwork sa palambo sa inyong panimalay. Amen. Amen? Oh, di pwede magigsunan nga ang silingan kanunay. Na time siguro silingan mo hatag og sudan, hatag og tabang, pero di pwede magigsunan nga sige na lang silingan. Amen? No? So, and listen, this is a great privilege for all of us. God saved us with a purpose. And one reasons nga nung giluwas tas Ginoo is that gusto niya nga makaadto tag langit. Amen? Ikaduha, so that we will become a witness nga sa atong kinabuhi doon na pailaing mga tao that will be saved. Amen? That will be brought to the feet of Jesus Christ and to the knowledge of salvation. And secondly, because of the work, the ministry nga naa. Amen? O bito nang ang matag-usa ka tao nga luwas, gibutang niya sa usa ka local church. Amen? O, para usa? Para magamit ka sa Ginoo. Amen? Ang Kristohanon magkaigsunan nga dili magtagad sa simbahan, di mo tubo. Amen. Amen? O, kanang isda, imo nang hawason sa dagat. So, nagtabo. Patay. Amen? O, mapunang sa Kristohanon. Unang importante kay magigsunan, masabta ni nato, last Sunday, nag-diskuta o kinsa man ang mga makasupport sa buluhaton. Una, luwas. Kinahanglan luwas yun. Amen. Amen? O niya, katong mga Kristohanon that are steadfast, sa atong steadfast gani, sa atong Bible, malig-on. Di makasupport sa buluhaton ang Kristohanon nga luya. O, ang Kristohanon nga discourage, di mapuslan sa Ginoo. Amen? Na ba? Then, ikatulo, sacrificial. Hinundong ba mo? O, man to'y PowerPoint ko. Sacrificial, mga Kristohanon nga willing mo sakripisyo sa Ginoo. Amen? Willing, dili mahadlok mo sacrifice sa Ginoo. Then, ikaupat, spiritual.
O spiritual, dili gud mga kaigsunan ang carnal nga Kristohanon, worldly, maguna-unang simbahan, di gud na maguna-una. Ang carnal nga Kristohanon, ang worldly nga Kristohanon, ang iyang una-una ana, iyang kaugalingon ra. Amen? Only the spiritual Christian who has a real concern, a genuine concern for the work of the Lord. Karon, ang atong tagaan o pagtagad sa atong lesson is how luwas na ka, steadfast, spiritual ka. How? Sa unsa mang pamaagi or asa man dapita nga ikaw o ako makasupport sa buluhaton, makapaluyo sa buluhaton sa Ginoo. Number 1, hindi ko maglangan kay Ready? Number 1, ano sa? Prayer. That's number 1. Amen. Pagampo. Do you believe that? Amen. Amen? Prayers. Mao yun na pinaka number 1. Amen? Oh. Are you praying for your church? Amen. Oh, kung imong basahon mga kaigsunan ang libro sa buhat, sa Book of Acts pa, imong makita mga kaigsunan ang mga Kristohanon nga mga mainampuon. Actually, maunay missing karon sa mga kasimbahanan. Amen? Wa na rin mga Kristohanon nga mga prayer warriors. Kinahanglan tag mga prayer warriors. Amen? Ang kusog noon karon mga ampo, ang mga Pentecostal. Ang Baptist di naman noon mga ampo. Are you with me? Di maayo no? Oh, ang Muslim, kabaw ka ang Muslim kapila magampo sa kadlaw? Pila magampo? Ha? Kalima? Kalima ba dire? Muslim manis ba dire sa una ko? Kalima! Sa usa ka adlaw magampo. Unya kabalo ka ang mga Muslim nga kanang mga faithful yun kayo, na sila'y daladala nga murag hamalong or murag habon. Kay kung maabta na sila sa oras sa tingampo, bisag naa na dasdapis kalsada, di na maulaw mo tuwad-tuwad o ampo. Maabta na sila silang tingampo. Ang Kristohanon bisan gani, ampos pagkaon, di man gani mo ampo. Amen? Gipakaon nas Ginoo og makdo, maulaw na nun mo ampo, imbis makdo. Sumangil ako nung ana-ana. Wala. Ayaw, gikaulaw ang Ginoo. Amen? O kitang tanan, paminaw, kitang tanan karong buntag, produkto tas prayer. Wala taron kung walay nag-ampo. Amen? Naata karon tungod kay dunay nag-ampo. Naa pulos ministry kay dunay mga nag-ampo. Nakapadayon ko karon, nakapabilin ko, ug usa ka butang na sigurado ko nga nag-ampo gyud ako. Una ang Ginoo, si Ginoo Jesus nag-pray man sa matag-usa nato. That is in John chapter 17. Ikaduha, sigurado ko na ang akong pastor sa pasturayan giampo gyud ko. Amen. Di ba na nindot nga naay daghang magampo? Oh, sulay gud ninyo kanang habit nga mainampuon. Karon daghan kay tag mga daghang Kristohanon, puro ra kabalaka, puro ra ang imong makita ba, puro ra gyud kalisod, kapait. Way gana, luya, nga naman, ang kulang na baya, prayer. Are you with me? Kabalo ka sa Christian life, you just need to do the basic things. Amen? The elementary ba of the Christian life, maura yun na yung imong buhaton. Kung man, Word of God. Amen? Basa kag Bible. Unya, kung pa, ampo. These are elementary or fundamentals sa ato ang Christian life nga mo grow ta, maligon ta gas Ginoo. Tanawagon, adto ta sa Acts chapter 1. Para dili ta
Acts chapter 1. Kani mo study yun kay wala ko'y cross reference din ibutang. Acts chapter 1. Alright, nana mo? Asa dapita? Ambot yung pastor. Oh, para ma-practice ta mga igsunan og study. Verse 14. Verse 14. Ready? Read. These all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren. These all continued. Kinsa man ang all nga ipasabot. You read verse 13. You will understand there kung kinsa ng all. Verse 13, naghatag na itong idea. Will not read. These all continued with one accord in prayer. Kung saan yung one accord? Sibuan na anong one accord? Nagkauyon? Amen? Dapat magkauyon tapos sa ampo na. With one accord in prayer and supplication. Kung saan yung supplication? Amen? This is part of our prayer nga mangayo kas Ginoo. Amen? Muhangyo kas Ginoo, imong isulti sa Ginoo ang imong panginahanglan. With the women. Oh. Salamat sa mga babae. Diri dimension gid ang mga babae nga mga mainampuon. Maayo nga atong mga babae mga mainampuon. Are you with me? Amen? Oh, example sa prayers. And Mary, the mother of Jesus, and with his brethren, ang iyang mga igsuon in the flesh niya, they were praying together. Oh, kaning simbahan mga kaigsuonan nga mag-ampo, dunay gahom. Ang simbahan ng kaigsuonan nga mag-ampo, ang Dios dunay buhaton. Amen? Tanawa kung saan nahitabo, verse 15. And in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of the names together were about 120. They were increasing in number. Why? Because there are members in the church who are praying. A very well-known preacher by the name Charles Haddon Spurgeon, the prince of preachers in America before. Ang average sa ilang simbahan before magsimba sila is around 20 to 30,000 people every Sunday. Ang service mag-start og alas 9, you need to go there 6 a.m. if you want to have a parking space. Before, he was a prince of preachers. And there were a group of students nga nakadungog nga inside the church facility, doon ay heating plant. So, ang mga estudyante, they were curious nga ilang tanawon kung saan yung heating plant sa church. So, pag-abot nila dito sa facility sa church, ang ilang nasugatan, si Pastor Haddon Spurgeon, Charles Haddon Spurgeon. Then nangutanan sila nga, Pastor, nadungga na mo ang imong simbahan, doon ay heating plant. Planta ba nga, provide o murabag, kung saan yung tawagan eh, kaning mohit, kung saan yung tawagan na, hydro, ha? Naiusa na, geothermal ang hydrothermal. Limot na ta sa?
Kuri, may tunibalhan pa sa kainit. Now, iyang gidala dito sa underground, ang ilang church na ay underground, gidala niya dito sa underground. Pag-adto sa mga estudyante, ingon ang estudyante, asa man ang heating plant din eh? Ingon si Spurgeon, this is our church heating plant. So, wala may mga makina din eh, wala may mga instrumento din eh. Did you see these people? Yes, these are the people who provides heat in our church. Dito sa underground, dunay 800 kamimbro nga nag-ampo before the church service will start. Amen? Now, kung na ay Kristohan ng puningon anak, diri wa amantay underground. But dito sa imong balay ba, before ka mulakaw, nag-ampo ka? Na Lord, please speak to me. Amen? Kaya kung wa ka nag-ampo, kami na, hindi ka ma-bless sa wallet. Please, Lord, tagaig kaalam ang pastor. Are you with me? Can you imagine 800? Ang trabaho ato nila, every Sunday, kinasayuhan. At to sila dayon dito. Mag-ampo. You know, when I was in Bible college, doon ay usa ka membro sa katipunan that were blessed. Ma-bless yun niya. Tigulang na nga membro. Tigulang na nga membro. But ma-bless niya kaming mga Bible student. Nga naman, wa pa mi kahiyong maghinlo sa auditorium ba? Kung ma-assign ni auditorium, wa pa mi kahiyong maghinlo. Kabalo ka ang tigulang na. Mao pa'y pagbanag-banag. Mao pa'y pagbanag-banag ba? Sa mo, banag-banag? Yes. Nabang mo pa'y pag... O before sunlight nga, sunrise nga, mo pa'y pag... Nag-ilog pa ni kangit-ngit o kahayat. Naana tong tigulang na dito sa auditorium. Kabalo ka sa ibuhaton niya pag-abot. Muluhod dito sa platform. Muluhod dito karang dugay. Kaya una-una mo abot ka around 6 o'clock ng service. As 9, di ba? Muluhod dito sa platform, mag-ampo. Na umanyag ampo, amo ka-observe mi na magbasa Bible, tigulang na. Kami mismo mga igsunan ng Bible student, makikita ni sa kinabuhi. Ma-bless me. Amen? Prayers, mga kaigsunan, is a great help in the work of the Lord. Paminaw, di ka kaingon mga kaigsunan na nag-support kasimbahan kung wa ka nagampo. You pray for your church. Amen? Kabalo ka mga kaigsunan, kaning buluhaton sa Ginoo, ang simbahan, this is a place mga kaigsunan na we are facing spiritual battle. Wa lang kagagbalo siguro, pero daghan kayo taggubat o gira nga giatubang. Spiritually ha? Unya di man ninato mga kaigsunan madaog sa atong tawhanon nga kusog. I want you to bring to go to the book of Ephesians. Ephesians. Wala ni cross reference di atong lesson, but salamat na Bible. Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 verse 10. Atong basahon, ano mo? Ready? Read. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Paul was encouraging the believers in Ephesus to be strong in the Lord and in the power of His might. Ang makapalig-o na to Diyos Ginoo mao ang iyang gahom. Amen. So what are we going to do? So that you will become strong in the Lord. Look at verse 11. Put on the whole armor of God
that you may be able to stand against the wiles of the devil. Paminaw, ayaw kalimot naa kay kaaway. Amen. Amen. O ang imong kaaway, dili ako. Dili imong tapat, kinsay atong kaaway. The devil. O ang pamaagi sa atong kaaway, paminaw ang atong kaaway, maro. Amen. Ang yawa, maro. Unsay pamaagi sa iyang atake, mga kaigsunan? Unsay ang pamaagi? Through wiles. Unsa nang wiles? Lipat-lipat. That's why ang Kristohanon kinahanglan watchful ka, kinahanglan lig-on ka. Nga naman, para di ka malipat. Kay once malipat ka, delikado. Amen. Delikado mga kaigsunan. Oh. So, saan para dili malipat? Put on the whole armor of God. If you are going to study this passage and look at the background, Paul is illustrating a Roman soldier nga naka-full battle gear. Ang mga sundalo sa una kay espada man ang gamit. Na ay taming, na tanan, na ay helmet, na ay kumplito tanan mga kaigsunan o battle gear mo nang dili pwede nga mo adto kag gira mga kaigsunan ang imong dala tirador. Amen? Ay pa'y mag mirador kag langgam. Amen. Tanawa, unsa ni nga gira o gubat atong giatubang. Verse 12, for we wrestle not against flesh and blood. Dili ni mga kaigsunan literal o physical nga battles. This is a spiritual battle. And this can only, paminaw, this battle can only be won through spiritual strength and power. Kinsay atong kontra against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Grabe kayo sa atong time, natas last days. Natas katapusan, panahunan, hapit ng Ginoo mo balik, ang yawa karon ga double time. Ga-double time mga kaigsunan o tintal o mga Kristiyano. Di naman ang yawa manghilabot anang dili iyahan ng kauban. Ang biktimahon sa yawa, ikaw na anak sa Ginoo. Di na niya biktimahon ng iyahan ng anak. Biktima naman na daan. Ikaw nga migawas sa iyang kampo, migawas sa iyang kuta, migawas sa iyang kontrol, ikaw mo iyahan target karon. Ikaw mo iyang gustong puntingon karon. Maunang kung huyang ka, ikaw yung unang mabiktima. Amen? 13, wherefore take unto you, gibalik na po diri ang whole armor of God. Whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. But you know, there will be, di lang the devil, there will be evil day. And sa atong time karon, this is now the evil day. Sa gasa karon mulingi, nay sala. Amen. Usalang katuslok nimo dinhi, makasala na kas Ginoo. Amen. Oh. Another verse, tanawa. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Amen? Unsay imong ibakos? Truth. Why? How does Satan attack you? He will attack us through lies. Amen? Satan is the author of lies. He is the father of lies. Hello?
And he want to trap us and victimize us through lies. Kanya kanira bang kaning baka, kaning di tinuod, kung magsige kag paminaw, murag maoy tinuod. Amen? That's why we need to gird about the truth and having on the breastplate. Diri ning breastplate of righteousness pagka matarong. Kabalo ka kung magtinarong ka sa imong kinabuhi, maglisod ang yawa o tumba nimo. Amen? Amen. Maglisod ang yawa o atake nimo kung magtinarong ka ba. Amen? Biya kag sala, biya kag bisyo, tinarong ka das Ginoo, ayaw na balik. O, yung mga CFD, diha na tagikan eh. Amen? Diha na tagikan. 15, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, verse 16, taking the shield of what? Faith. Ang atong taming, mao ang atong pagtuo. That's why laghang Kristohanon defenseless. Amen? Dali kayo mga kaigsuunan pildi siyawa. Gamay ra mga kaigsuunan nga hinungdan, pildi na siyawa, ano man, walay dipinsa. Paminaw, bisag unsa nimo ka maayo mo away, you are good in the offense. Kung di ka kabalo of defense, pildi gyapon ka. Amen. Because the most important thing in battle that you need to understand is not just offense. Dili pwede nga, das-das lang ka. You need to have a strong defense. Amen? Basketball. Bisag unsa nimo kamaayo mo offense, kung di ka kabalo mo depensa, wala mo depensa, pilde gihapon mo. Amen? Because through your defense, you will have the opportunity of offense. Unsay atong depensa? Ang atong Christian life, ang ato di ay shield, taming maninaw kaning shield, is ang atong pagtuo. Wala na'y laing pagtuo mo ng paminaw. At timan na imong faith sa Ginoo. At timan na cultivate that faith, grow that faith, establish that faith, settle that faith, strengthen that faith, because that is how you can have victory and overcome against the battles in life. Your faith in God. Amen? Tanawa, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Kabalo ka, ang gera sa una, this is what Paul is talking about, dili na parehas karon. Ang gera sa una is pinaagis pana, espada o pana. Ang buhaton sa uban, kita ang tagsalida, di ba? Ang buhaton sa tumoy sa pana, ilang doon na sila ibutang na paglabay nila, gakalayo. Kasiga ba? Ang pana. Ang yawa, mga kaigsuunan, the wicked has darts. Kabaw ka kung sa'y targeton sa yawa ni mo? Kung nako, kabaw ka kung sa? Kung sa? Kung sa'y pinaka-fatal na maigo sa tao, mapatay doon kang maigo? Your heart. Amen. Amen? And also your head. Usahay, biktima ka sa yawa sa kasing-kasing. Munang ingon ang Bible sa Proverbs. Proverbs ba na?
chapter 4. At ito sa Proverbs. Tuning i-connect ang mga bersikulo. Hopefully, maunay chapter 4. What's the verse? 23. Proverbs chapter 4, verse 23. Atong basahon palihog. Are you opening your Bible? Kuha na ito na diha pa kuhaan sa screen para makaabali ko yung Bible. Verse 23, ready read. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Keep thy heart, guard thy heart, protect thy heart with all diligence. Nga naman, for out of it are the issues of life. Ang imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing, maunay sintro sa tao. Our heart is the center of man, the center of our emotion. Amen? Oh, unang bantayan na to atong kasing-kasing na dili magpataka o bati. Amen? O mo nang usay buhaton, take the shield of faith. Ang pagtuo nimo i-develop na sa imong kasing-kasing. The faith in your heart to the Word of God and to God Himself. You need to grow that faith. You need to increase that faith. Ingon ang mga disciples, Lord, increase our faith. Amen? Faith is the victory. Oh, tanaw good asa kay na. First John na no? First John na? Nga ang atong pagtuo maoy maghatag na tug kadaugan. Diyan kita. We can overcome the world pinaagi sa atong faith. That is the statement there. We can overcome the world through our faith. Na. Alam banta. First, na nasa John. First John chapter 5. First John chapter 5. Kung natin ito ko. First John chapter 5 verse number 4. First John chapter 5 verse 4. Atong basahon? Ready, go. For whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world. Even our what? Faith. Amen. How we can overcome the world? It's through our faith. Amen. Amen? We have that song, faith is the victory. Unang, ay wala na imong pagtuo sa Ginoo. Ay nagwala imong pagsalig o pagtuo sa pulong sa Ginoo. Because that is the only thing that will give you victory in the Christian life. Amen? Iwaso nato itong Ephesians. Verse 17, and take the helmet of salvation. Kung siya imong i-helmet, imong kaluwasan. What is this? Helmet asa ibutang. Sa ulo, dili sa siko. Kita tana ng mga sign sa kasada. Kaya usay kita mag-helmet, di man nun ibutang sa ulo. Ari masiko, munang pagka-disgrasya, buak ang ulo. Ang siko, wag yung nagaras. Helmet. O, suka mo magdala-dalag helmet, isulog. Kung saya nga itong helmet kay para naman dakop. Hindi na para dakop. Amen? That is for your protection. Amen. Nag-helmet po, di po ibangan.
Isa ba ito? Nagnulang og helmet, akong gisulo. Nung motor niya, gisulo ba nga akong helmet? Wapod, ibangan. Hindi ko na ibangan. Ayaw na lang pag-helmet ko din, hindi mo na ibangan. Oh, pag yunon ko ka, awag ko kay mahimo. Pero daghan utang di pa mamatay, pero human error ba? O unang pagtalong og helmet, ang atong helmet sa atong Christian life, ang kaluwasan. Asa ibutang sa ulo. Kung sa'yo nasa atong ulo, our brain, our mind. In other words, paminaw, this is very important. Daghan kay tagunahon-naon sa kinabuhi. Pero ayaw kag kalimot o gunahuna nga luwas ka. Are you with me? Oh, daghan kayo. Gapon nag-drive ko. Wala ay ang ako nang ipang istorya sa'yo. Di na day mao. Niana day ko, niana kong banasan ko ba? Nakay helmet. Ayun sa na, oh, nakapastor, ikaw magpalit ka og helmet. Nakatong pants. Usawa nga na, usa ka. Usa akong yung day. Helmet ka na. Ang akong pasabot, raincoat. Pero ang akong nasulti, helmet. Kaya mong utok, daghanang giunahuna ba? O pero di ko ta dapat makalimot nga magunahuna kita, nga luwas ka. Kaya kung makalimot ka na, ma-discourage ka. Maura ni makapadasig na to, kaning luwas ka. Ay problema, ay pagsulay, ay kalisod, na kay atubangong batos, pero thinking that you are saved, that is enough. Amen. Life must go on. Amen. Luwas ka. Amen. Amen? Usahay manggod mga kaigsunan, murag makalimot ang sulong helmet. Ang Kristohano ba makalimot? Nagwa na yung kwarta, makalimot nga luwas na isa. Doon ay mga Kristohano nagwa na yung kwarta, murag di luwas. Amen? Manungo, mamistik, mangyawa. Ano sa man ka, oy? Are you with me? Mura man kang di luwas. Amen? Luwas ka. Kabaw ka usay mo ni usang i-biktima na to si Hawa. Ay, di luwas. Oh. Take the helmet of salvation all the time. You need to remember that God saved you. That you have eternal life. That you are going to heaven. And you will live with God eternally. In the mansion in heaven, in the streets of gold. Kanindot anak mga kaigsunan. Amen. We will all pass by in this world. Amen. Amen? Walay tao mga kaigsunan, aning kalibutan na way problema. Yes. Yes. Amen. Even the richest people in the world have problems. Amen. Amen? In fact, they have bigger problems. Yes. Amen. Na ikaw luwas mo ka. Advantage na nato. Amen. Usay, di man nato dadon. Amen? Di man nato hinumduman. Munang remember that you are saved. Take the helmet of salvation. Naalala ko sa 1 point eh. Sunod. And the sword of the Spirit, which is what? Na the Word of God. Bible. Maunay imong espada. Amen? O para makasukol ka. Luwas tinuod ka, nag-helmet ka, nagtarong ka sa imong Christian life, nagsulob kag breastplate of righteousness. Wa man bukay. Kung saan man paako na nimong yawa. Amen? Imo ng pusion, dili man. Word of God. The Word of God. Kaya nung doon ka, yung sa ni Kristo pag pildi ang yawa, katong gitintal sa in Matthew chapter 4 and also in Luke chapter 4, unsay gigamit ni Kristo? It's the Word of God. Unsay gigamit sa yawa pag tintal niya ni Adan o ni Eva? The Word of God. Pero gikuhaan, gipunan lang. Unsay gigamit po niya pag tintal ni Kristo? The Word of God. Amen? Pero ang yawa lang, maro kay misulan, unsay niyang pamagi? He
will tempt us using the Word of God with a question mark at the end. Amen? Gusto yawa mag-igsunan nga mag-doubt tas Word of God, mag-question tas Word of God, you need to be careful. Amen? Oh, ayaw butangi o question mark ang gibutangan period na sa Ginoo. Oh, nya giunsa pag-overcome ni Christ ang Word of God. Word of God. Ang yawa, true Word of God. Ingos Kristo, it is written, it is written, it is written. Amen. Ingon ang yawa, unang temptation, okay, kung tinuod kang son of God, tinuod kang anak sa Ginoo, sige, dahil pa to, himuan ng tinapay, kay murag gutom baya ka, kay nagpasting gutong ikan for 40 days. Christ Christ turn the rock, the stone to bread? Yes. Pero wa ito gibuhat ni Kristo. Ano man? Gusto nagsanay mo tuman siya wa. Amen? O, unang niyong sahoy, yawa, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Kita ko to, ang gutuman mo, di ka kapasa. Amen? Oh. Sunod, kung sa'yo gilang gitintaw siya, wa. Ito yung second na temptation. Yung nangawa, itos ibabaw sa templo. Oh. At dala nito niya, luksok. Kaya kung luksok ka, ingon man itong ingon man ang Bible nga sa gaon yung mga tiil. Ang situbag ni Kristo, it is written. O yung gidala na po ng laing sa laing area, kabaw ka ang yawa. Makiksunan na yung pangyawa, di ma-discourage. Kapila na siya gitubag ni Kristo, pero ang yawa, wag yun yung undan. Kabalo ka ang yawa, di siya ma-discourage o discourage ni mo. Di ka niya makuha sa una, di ko ka niya hunungan. Ingon ang yawa, okay, kanihatag na po ni kita ka the glory of the world. All these things, ako nang ihatag ni mo if you will worship me. Amen? Mura yung nagpanagi ang yawa. Kung sa kabalo ang iyang tagaan mo, ito'y tagiya. God is the owner of everything. Amen. Amen? That's why we need to be careful with material things. Are you with me? Amen. Because sometimes Satan can use that. Doon ay mga dagang mga tao nga dato kayo, but ang ilang kinabuhi is being controlled by the devil. Are you with me? Being controlled by the devil. Oh. Munang, dili na tinod mo igsunan nga, you have all the riches, then you have the favor of God. Kung di ka luwas mo igsunan, di na tinod nga favor. Kaya mo na gigamit sa yawa pagtintal. Amen. Amen. Salamat na among karon. Amen. Oh. Imong nadaog ang yawa. Amen. Okay, ang uban, mangiwat man yun basta Domingo. Ay, naging pangiwat, oy. Sa liging Ginoo. Amen. Gibangan kas Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. 18. Is good mo the prayer good. Abot na sa 18. 18, ready go. Praying always with all prayer. Rupian yung statement. Di lang ni ampu-ampu. Praying always. Oh, yung problema na to. Ang problema, paminaw, ang problema sa mga Kristohanong nga baptis, unsa? Kaning always. Amen. Ang puta karon, di na sunod mapo. Amen. Oh, God wants us to be prayerful. God wants us to pray without ceasing. God wants us to pray consistently and constantly. Di lang tamo ang pusa Ginoo tungod kay naglisod na. Let us make prayer as a lifestyle and habit sa to ang kinabuhi.
Praying always with all prayer. Rabihan ni maligsunan ka na bang naadoy, ka na bang pag-ampo nga dunay gibug-akon, usay pag-ampo ka maligsunan, mura man po. Wala diha atong kasing-kasing. Nag-ampo ta diha, wala diha atong una-una, wala diha atong emotion. Nag-ampo ta, wala diha atong kalag o espiritu. Amen. Amen? Muna nga atong pag-ampo, wala lami. Kaysa atong prayer, kita-kita naman nagsigistorya. Amen? Oh? Kana bang mag-ampo ka makigsunan nga, you have imong kasing-kasing. That is the kind of prayer that God wants from His children. That when we pray, your heart is there. Amen. May balaan ba yan na nimong tao na mag-istorya nga wa, dili kinasing-kasing? May balaan na, oy. Amen? Pero kanang tao nga na ay need, kunya, mo istorya kinasing-kasing, may balaan kung di mo mag kinasing-kasing yun eh. Amen. Amen? And supplication in the Spirit, watching thereunto with all perseverance, and supplication for all the saints. Oh. Natin nakatunan. Amen. Usa ra pag yun atong na-take up karon. And time says, enough. Upat man unta ni. Pero, hindi na ko ganahan mo tudlo pa ni Sul Domingo eh. Ako na lang ning itiwas. Kadali na lang. Ato na lang basahon. How are we going to support your church? How? Through prayers. Ampo. Ampo. Amen. Masuro sa may akong ampo ang nabi. Dagan kita galampuan na. Amen. Amen. Amen? Every Saturday, natin prayer meeting. Amen. Kung gusto mo makabalong sa ampo, you come. Sunod, Amen. unsa pa, mga support ka Presence. through your presence. Amen. Kabalo ka ng imong pag-anhi, simba. Di lang musimba kas Ginoo, but ang imong pag-anhi, you are showing His support. Amen? Amen. You are showing your support. Ang imong presensya, suporta na sa simbahan. Amen? Ay, nakaguna-huna good na di man good importante akong presensya. Wa man good ko na recognize. Ay na lang na. Amen? Your presence is a testimony. Your presence is a gesture of your support. Amen. Show support. Amen? Amen? Na ay mga kahipo, mga ministry sa church, buluhaton sa church, show your support. Amen. Labi na rin mga Kristohanon nga able pa, there will be a time that you are exempted. Right. Amen? There will be a time nga sa pag-alagad sa Ginoo, you are exempted. Why? Because of some health conditions. Amen? We will not take it against you. Pananglitan na kay health conditions. Kung gulang nakawa na, you have this time for you to rest. Pero nindot ang kaigsunan nga, it's your resting time. Kunya, sawa pa ka naabot, ana, you have served the Lord to the fullest. Amen? Kung kitang mga batanon pa, maulaw tao eh. Di ba? I will use this as a testimony, which I am not expecting. Sir Manalo is preparing to come nga mong kuyog gahapon, but I was not expecting kay kabalunta sa health. But while padulong sila, muani na, nag-shoot up ang BP. That's why I told him, just stay. Pahulay sa lang. Because there will be a time nga, exempted na ka. Amen? Batanon pa good. Diba? So kitang mga batanon pa, atong ihatag sa Ginoo ang mahatag pa nato. Amen. Amen? That's the lesson we can learn.
presence. Imong presensya, importante na. Importante na sa Ginoo. Amen? Importante na sa church. Unsa ka? Di ko maglangan. Unsa ikatulo? Basa. Present. Ha? Present. Kasi kalay na alamat, letter P ka na. Presensya. Ang present talks about giving. Give ba? Give. Oh, that's another word for give. Present. Or present. Tagang mag kaning English makalibog. Unang, for me, masayon ang mathematics. Masayon, di ba? Naglinguling mo sa Leslie. Sayon ang mathematics. Oh, 1 plus 1. 2. Di na naman Ba't ato pag English, ang verb pwede mahimong noun. Ang noun pwede mahimong kakapoy yan ng English. Ano ko yung baga kayong dictionary, kanang kinaibabuan ng pula. English grammar. From time to time, magbasa ko na, makalibog. Makalibog. Ako ka-study ko, kaya magtuon ko hermeneutics karong Martes. Magtudlo di ay. Kundi maayo nga ako, hindi kabalo. Bisag simple lang ba? Subject, verb, predicate. Kinaon makabalutaan. Ay, simple mo na. Pero ang English makalibog. So kanang presence niya, nag-isgot na, your gift. Unsa na? Unsa? Usga ay kadlok. Amen. Amen? Kinsa man dayon mo support? Amen. God bless us so that we will become a blessing. Amen. Nganong magampo ka Ginoo, panalangini ko because there is a work. Di mo ma-enjoy ang blessing kung di mo bahinan ng Ginoo. Are you with me? If you will spend everything for yourself, dili mo ma-enjoy. Dili mo ma-feel ang satisfaction. Are you with me? Ang may tabo, Kristohanon ka nga uga. You're dry. Amen? There's no joy. Amen? Kaning tao nga selfish, walay kalipay. Kay diha sa giving, na ang kalipay. Amen. There is joy in giving. Pugot mo na. And also, ato nang ibutang that everything that we have comes from the Lord. Comes from the Lord. The strength that we have comes from the Lord. The wisdom that we have comes from the Lord. The opportunities that we have comes from the Lord. The air that we breathe comes from the Lord. Amen. Tanan gikan sa Ginoo. Unang ayaw na nag-isipa ang imong nahatag sa Ginoo. Isipa ang ihatag sa Ginoo nimo. Amen. Why? Because computing is biting the hand that fed. That's right. Amen. Amen. Paminaw ang mga anak. Kung mga anak, gusto kayo mangwintas ginikanan. Yeah. Sa ilang nahatag, waka kabalo, waka ni dako kung waka ipakaon. Amen. Are you with me? Yeah. The same also with God. We will not be here without God Amen. who fed us. Amen. Hindi mayo nga atong kwintahan ng Ginoo. Amen. O bito nang sa atong giving, ay na lang nag-ilista. Amen. Ang imong giving ba? Yeah. O, ba sa atong church natin, record. Why we have a record? Para kung gusto kang mangutana, makabalo ka. And also, we will know where our finances goes. Amen? Isgot na lang tag-offering. By the way, butang ngalan imong imong offering envelope, ayaw kaulaw. So, maulaw ko kay gamay. Dili na. Butang ngalan, para itong mag-record. Kabalo ng Ginoo, Pastor, wa na problema. Ang Ginoo all-knowing, pero ang ting-record, di na all-knowing. Amen. Amen? Kaya ba sa kadlaw ba, na yung mangutana, naisimbahan ng kuba, kaya na yung membro ng utana, o pila yung offering, unya wa'y kahatag na record. So kung gusto ka makabalo sa imong offering, naka-record. We have 2 blue books there. What is that? We want also to be a good steward.
makabalota ba sa atong finances? Nagato. Amen? Amen? Apa mo? Amen. O salamat sa inyong offering. Wag yun lang mag-support kita man yun. O kita oy. Ano ba? O kita. Muna mag-pray ka sa Ginoo, Lord, i-bless man ko Amen. so that I can give more. Amen. Amen? O, pamagi na, support. Yes, God does not need our money. Wala kinahanglan ng Ginoo sa atong kwarta, pero ang buluhaton niya, kinahanglan kwarta. Amen. O, gunay prangka. Ano yung ikaduha, wa ko din sa ministry tungod sa kwarta. Tinawag na di ko ninyo daw doon ang kwarta, or offering. Amen? Amen. Pastor, ikaw na ni mong offering, pero mo kaon tao eh. Amen. Amen? Ingon si Pablo, is it a big deal nimo? Amen? Nga, mukaon mi sa imong offering, nga ipakaon ng bugas word of God. Amen. Amen? La, sud kog lain nga pastor mo mukaon. By the way, wala ito nagikaon tanan. Some of that, bit of that, atong gispend para sa buluhaton. Amen. Amen? Kani di man mo silang suga kung wala yung riko. Atong sa doon, anapoy bill. Oh, ang tubig, di mo agas. Kung wala yung riko, riko. Huwag tubig. Amen? Di mo tingog. Are you with me? Amen. Oh, so kitang tanan nakabinipisyo ta. Nakabinipisyo. Ang electric fan din ako tuyo. Yeah, Diba? Nindot mo sa kalo. I'm planning ang atong tiguanan. Aircon. Ito, duha ka split type na aircon. Bugnaw ng meeting place. Kunya, daghan kayo sa Cebu ka ng sikanhan ra. Barato. Mga split type ba? Oh. Ganahan mo aircon. Oh. Ganahan ka mahatag. Okay, it means, kurinti man na. Oh. Pero nindot nagsimba na comfortable, di ba? Although we're not looking for comfort, but nindot man comfortable po. Patato siya nang i-enjoy ng hangin sa electric fan. Amen. Oh. No? Unang dito, nagplano ko nga ang tanang suga dito sa meeting place, kung naanata dito, during the night, puro solar. Oh. Amen. This evening, ni abot ang i-order na ko nga solar, 300 watts, hasta ninduta. Gitry. Arang hayaga. Buta niya dahil. Lumang pang street lights bitaw na dagko. Hayag kayo. Nindot kayo. O kung naa dito yung upat ka mo, bisag kuto makita. Yeah. Hayag kayo. Ngawa kayo bayaran sa kuryente. O yung nindot pa yun, kaya na ay controller, pwede niyo pahinayan, pwede niyo pakusgan. O, undang na magluri ko eh. O, ito. Kaya gisearch na ko sa Lazada na ay electric fan karon nga power sa solar. Tag 1,000 ra kapin. Na gani 900 solar. Oh, nagawa na ang dali. Di nakakwartang kuryente na to. No? Kung naarag yung tayo kwarta nga kanang isolar ang church, nindot kayo ang modern drive ani ba? Oh, drive of appliances, di man kinahanglan man ni system good. O nga, naay battery, naay, sana, after sa battery, naay inverter, na ang 12 volts i-convert into 220 dako kaya gasto. Pero kaning kuan, suga nga, okay ra. Oh, palong na mo tanang suga kay gabi among gipasiga diha. Tang hayaga. Abot pa dito sa unahan sa mangga. Oh, unya ubos sa kaya ako nang yana gunitan ko samot na si tuan kay the
the elevation, the bigger or the wider ang maabot sa lights. O, ato itong dugangan. So kung may upat kabok dito sa property, saan yung duta? Wow, naging oh, presence, hatag. Kaysa giving, naay blessing po. Naay, paminaw, dili, thank you hon sa Ginoo atong giving. Amen? If you give, God will bless you more. Ingon to akong nabasahan nga libro about giving. Kung muhatag ka o usa ka kutsara, taga usa ka kutsarita, tagaan kas Ginoo balik usa ka kutsara. Kung muhatag kas Ginoo usa ka kutsara, tagaan kas Ginoo usa ka luwag joy. Kung muhatag kas Ginoo usa ka luwag, balikan kas Ginoo usa ka pala. Kung muhatag kas Ginoo usa ka pala, balikan kas Ginoo usa ka bakho. What is the principle? You cannot outgive God. Di na tuma tungan o lupigan ang Ginoo ginatagay. If there is one person that is so generous, it's our God. Amen. Sometimes ilang takakuan kay di man ta sige matagtanaw ning uban. Unya kaning naa nato wala noon ta ka-enjoy. Kasi tagtanaw ning wa nato. Amen. Presence, sunod. Partnership. Partner ta dili. Salamat oy, partner ta. Partner na tong Ginoo. Sa imong kinabuhi, you make God a partner. Amen. Ang pinakanindot nga partner ang Ginoo. Nga naman, ang Ginoo di sa manikas. Diba? Kasi ang tao imong i-partner, pwede ka tikasan. Oh, doon ay mga dagang negosyo na pudoy. Kaya giunay ras pagkumangkon. Oh, ito po, sa Bohol. Bus nga Velosoliner. Usa nga, kuha na is membro sa Cordoba. Wala na yung Velosoliner sa Bohol. Ano naman? Kaya yung mga driver, mga pag-umangkon, mga driver o konduktor, mga pag-umangkon, apo, giunay naman po. So kada remit, alkansi. Huwag pasahero. Pero mga kaigsunan, wala na tikit-tikit. Ingnon na ng pasahero nga, wala na tikit. Dito na plite. Karon, wala na yung sa kamok, Velosoliner. Bankrupt. Pero ang nindot, ang Ginoo partner ni mo, ang Ginoo magkaisunan tarong sa ika-partner. O nang ayaw ka, sana, hisitan. Makig-partner sa Ginoo. Amen? Amen? I hope na tayo nakatuna.